Good morning guys, nata karon sa Paseo sa Tornino padong sa Marlisa nata sa Langs Beef Pares kay mo palitaan nilang suwayan nato ilang beef pares kog lami ba og dili. So mao nilang menus. The 150 ang original, spicy is 160. And ang gipili is original beef pares. So dara, ang order akaw na ta. Dali kay abos balay, matik kay gutom na kayo. Ablihan na to ang atong beef pares na gipalit na original dere sa Langs. So mao na ni guys, so maglami kay siya tanan guys compare sa uban nga mga beef parisan nga akong natilawan. Mo siya ikatulo ang beef parisan nga atong natilawan nya atong siyang check unsay kaundanon. So undanon jud siya guys, tanawa guys. Tanawa na mga ka-power. Awan ang ka-power, lami ki-power. Diha. Mao na siya steeping anang niya. So ato na siyang habhabon. Yeah. So mao na steeping. Kuha na taganon. Taganon. Amo dayon. Mao ni. Aray kana. Amo dayon. Amo. Ato sang ipil, mao si lami. So kung nasuwayan guys, lami siya guys, lami siya kay but ang yung taste kilahi sa ubang pares, beef pares na akong natilawan. So recommended kisad kayo ni siya ang Langs Beef Pares. So abi kayo said sulit power kayo tanawa dara, oh sakto rin kayo ilang 150 guys. Ang uban kaya na may noodle good niya ilaki marag laputon siya nga marag oh, dara. Mura siya paksyo nga beef style. So lahi siya sa uban kaya ang uban na may noodles. Yan siya kay okay ra siya. Pak butang kanon. Hamo din yun. Ganun mo hamo din. Mo ana ni ang finished product. Mo ana ni finished product is busog kayo. So mara to, adios, goodbye.